Floy, nga malipayo naman kay tos tatay. Nahuwasan na to siya sang sakit. Tuwa ay, kanta-kanta. Isa sayo pa. Oh, kaayo. Kay nalampos naman siya sa iyang toyo. Sa man yan tuyo. Nalampos siya sa pagpasugot ni Helen. Sa may pagpasugot niya. Pagpasugot ni Helen nga sugton si Sir Marlon. Hinoon na, Floy. Pangutan as Helen ikaabot. Pero tigay niya hilaka gahapon, ni gabi na lang. Nga nung nisugot mo sa siya. Nawa man ka siya gusto. Napugos na lang siya. Kamu pakamatay mo ko ni si tata, di siya mo sanong. Aw di ay. Ariyon saan ako sa tatay ha? Tapos sa karagatan, nakakuha o isang atang basaka. Gibaligya, woo! Sa magkarong guba, ang halin puros kura, ikurang ipanuba, woo! Nanay. Sipilimin. Nay, Oh, ari sagod nay. ang saman? Lipayo naman kay tos tatay. Da, naayo na maguno siya sa sakit. Sa man kuno nakawa siyang sakit. Sa man tamala. Matod pa niya, iyan ang ingon ha. Aduna ko na sakit, nga pwede rin hugasan og tubig, mamaayo. Aduna sa sakit, nga ikapon lang, mamaayo. How di ay? Nga, pareha sa bata ko no, kung mo hilak, amaman. Ug kung dili, taga-agduaan, mahilom na. Oh, kung mao din na. Kanindot na ba na oy? Ibutan na niya. Unya siya. Unsa may nakaayo niya? Ang nakaayo ko nun niya, ang kalipay. Nalipay siya, kaysa kadugayan, nakasabot ragad imo magwa nga si Helen. Kung mo na yung nalipayan, nga mo'y nakaayo siyang sakit. Nalipay siya. Kay giuyunan siya ni Helen. Unya nay, wa siya magmaybaw nga naguol na si Helen. Awak man ko na mag-goal si Helen. Si wa maguol. Naguol si Helen oy. Naguol magay ka? Naguol si Flor? Naguol ang tanan. Hasta pa day ka. Uy, siya rin nalipay. Nya kinsa may di maguol ana. Nga kay bawo man ang tanan. Kakana si Helen, wa gyud na nagkagusto ng Sir Marlon. Na, di na lang yun na natulutihan sa tatay ni mo. Basi balikan na po ni siya sa sakit. Nga naman. Hey, Andoy. Kana si tatay ninyo, kanduguno na kining sakit. Ang atong hisgutan karon ang mahitunog ni Helen. Unsa naman na oy? Da, anala mong supak, anak. Kaya wa na, gyud kay mahimo, Andoy. Maguol man sa taanan na oy. Amo ko nang igsuon. Nya ka nang amo igsuon magpakasa sa way gugma. Kunya, kung saan taman ha. Niuyo naman siya sa inyong amahan. Iyan naman sugtod si Marlon. Magpakasal naman siya dito niya. Kung sa pamay mahimo na to. Paulag ki. Di man nato makalikayan nga mahisgutan na. Magsige man taghisgot gyud ana hantud makasal na sila. Na. Di ata magsabak na. Makadungog na sa niyong amahan. Wan asad. At takihon na sad na. Sige lang katakanta sige sayaw. O, pinalipay naman. Bitaw. Gusto ka na, Bon? Di mo ko na mahimo nga magtipo ng babae lalaki ang usaway paghigugma. Bagyad. Zero sa mat. Mao na ako nabalakan. Ang nakapait pagadana, Bon. Ikaw nga nahigugma, nakakita sa imong gihigugma nga di malipayon sa iyang gikakuyog karon. Ano na pait, ana? Ay, nagtuo masinoy din siya. Napapahimutan niya si Helen sa mga yung kapalaran. Siyang tao ni hindi niyo eh.
Buot-buot man noon. Hindi man, gusto man si Nudincio. Pero nasayip lang siya sa iyong pagtuo. Kini sad si Helen sad. Pag nagpadala lang sa siyang gibati, tuo sa siyang amahan. Hindi na ito mabasol si Helen eh. Si Helen, matinahoron siya iyang amahan. Kung na to siya mabasol. Kung yalabo sa tanan, di siya gusto. Na dunay daw utang mahitabo sa iyang amahan. Kung iyang supakon. Ha, mo na nakadaot ron. Para sa kung tatay ka ni Adtobon. Hindi ko alam din tatay. Kato kong tatay, Hitler to sa amo. Ano ba? Oo. Kasi pag edad na kung sa anyos mo, dultian di ka, gusto ni tatay nga ipatuli ko niya sa among manunuli dito sa Inutikoy. Oo. Oo, iya ko ipatuli. O niya si nanay di mo sugot. Kay gusto ni nanay nga mag-edad kog 10 anyos, diha pa ko tulion. Oo ba? Naglalis sila. Purti nilang lalis, natamporosan ko si nanay. Oo. Si nanay, wala papildi ni Sokol sa toy. Nagkinarwasay silang duha. Oo. Oo. Unya-unya. Tungod sa kalagot ni tatay, gibira akong liog. Gita ito sa tagtaran. Kuyawa lagi nanay lagi. Yo, good. Kuyawa si nanay ay. Nagipapili si nanay. Ano si nanay? Ah, si tatay. Gipapili si nanay ni tatay. Pagpili! Unsay gusto ni mo putlon? Kining liog ni Simon o kanang liog siyang pikoy? Ay, sakit. Tungod sa kadlok ni nanay, nisugot si nanay. Nanay, Oo, nisugot. sugot ka sa man. Oo. Mauto tungod sa kalagot ni tatay, ni kuha siya kutsilyo. Siya mo'y nangunay og tuli. Muning ako ron murag dol-dol. Ibang tatay ba, hindi ko nagtuli? Oo. Ayaw, pinagsabaan na mo na. Ako titiyong ka na ako, di ay gipat. Lagi, ayaw, saba mo. Ayaw, saba mo na. Hindi natasulto na ning floron. Uli bahay. Oo. Sak. Para, pag ginambog ka, Dahil lang. kailangan makikminyo. Lord, pusot mo na Dahil lang. Kilok mo lang yung kikwa. Kinipagang ako ha. Ay, namatay. Day, day. Hapon dia, day. May tuyo ni mo. Ikaw. Gusto mo gud istorya ni mo sa San Marco, day. Pero wala naman kanay problema. Bisag kadiyot lang gud kayo. O yun man ko anak matoy. Pero kung gusto siya makigsulti na ako, pato siya sa amo. Di day mo idig sa ila lang, day. Di, sa amo ra. Di day ka musugot, day. Ni Uyo na biya ka sa gusto ni tatay nimo. Ano si gisgot anak matoy, oy. Basta mahitungod anang butanga, adto ra lagi ko makigsulti ni Sir Marlon sa amo. Abi. Ang gusto ko ni Sir Marlon, day, nga patuon ka sa ila kay para magkita mo siyang papa. Kinaibaw na ba yung papa nga pangasaunon kay Sir Marlon? Lamiya, kaon siya kong baboy yan, ha? Ay, matoy, wa mong guni. Di man ko kusupak anak matoy. Pero sama sa akong giingon gani na adto ra lagi ko makigsulti ni Sir Marlon sa amo. Balik-balikon pag ginanak ko. Puyas ad eh. Basta mo sa day. Day, hindi ako lang ang buhay, eh. Kasalin mo, ha? Kapatid ko, ha? Taraan na part resulta. Orang na pag yun nailaing imuhon lagi ana. Para makalibang kwarta. Kutong nanong di. Klaro kayo kanding tuyo ko. Oo. Bro, nga nga magkaisog nila, mga itong ito katrata na to. Nakoy nununaan part. So na. Suwatan ka na kasi mo no. Suwatan. Saan mo pagsulti? Suwaya na itong kumbinsir ba nga? Magpatabang tag kalibang sa kanding. Sa duha lang kay gayon part. Guman sa duha kay gayon, at ang iuli ang kanding. Sa do? Problema. Sugot sa kato.
Suwayan gani. Di pa masugot suway. Try. Hadloko na to, part. Gulat-gulaton ba? Saan ba? Di siya mo sugot sa tong hangyo niya. Iyaw tong kanding. Kaldiritason na na. Hato na to na bisag tinagtad na daan, ganaham sila. Hadlok na, part. Ito sila. Nagay utok gamit sa dosahay. Lubiya sa na istorya ka, part. Kaning idea, part, nindot na kaini. Sigari na takalusotan eh. Nawa, ug unsa kabilin na nalang kandinga. Mudato sila na. Ug unsay bili na. Nyang atong pangayon, duha ra kay gayon. Ni guman sa duha kay gayon. Atong ihatag yung tinuod. Makapahimos pa ta, skanding. Sila muyo na na. Bugua sa nimo. Bawa sila. Uyon ko ano eh. Basta okay ka. Okay lagi ko, basta musugot lang sila. Sa duha kay gayon, kalibangon. Kung ang kwarta na Ako na ginapray. Mga pila ka na, part. Mga 2 million ka pina. Ay, bigas kayo. Kamligo. Ay, bigas kayo. Di kayo. Lapos. Ginayan na paghilak. Yun ang mukha nimo. Limpo imong konsensya. Ya, gusto man nimo na. And I don't know. I love you, Day. Napalapis mo kag-uul na wato na lang na nato, Day. Magmagmagin na kung magtuwa ako. Sanas tatay. Bahala na lang, Day, kung di makato pinubo sa imong pag-uyon sa imong tatay. Day, di mo gustong mamatay sa tatay. Gusto lagi, Day. Pero dili ka ngay pugson. Gusto lang ako magpuyutan ni kalibutan ng gawas ng lugmalipayon. Gusto, nanay. Nanay, paningwaon ako nga malipayon ko sa kiliran ni Sir Marlon. Ambot lang din kung masabit tabo ni mo sa kiliran ni Marlon. Ambot lang. Okay, bawal siya ako bato nga matapang ni mo. Napugos lang ka. Napugos lang ka pagkikuyo na sa imong amahan nga sugto ni mo si Marlon.
Amo dyan sa kalibutan lang imong gisundan. Saluoy kasi mamamahan, pero ano mo kaluya ang imong kaugalingon. Unsa ka kalibutan lang imong gisundan din na problema yung kabayo na lang niko. Di na ko mapasagtas tatay na eh. Kung makatugod ka, nani may tabong dautan niya. Ano mo? Pwede pa ka musibo, gani gayon na. Pinsara og maayo kung sadaan ka ba kung musibog sa sitwasyon nga di mong gitando.